Mayong adlaw karatong tanan, lain na sab atong pagatunan karon ning mga taknaa. Ang atuang pagatunan bahin sa daang tugon o bahin pod sa bag-ong tugon. So unsay kalainan sa daang tugon ug unsay kalainan sa bag-ong tugon. So atong masayran kung unsay gisaysay sa balang kasulatan ug ato sa mga palandungan kung unsa ang giingon niini ang mga pagtuon tungod kay hindot kayo nga atong masayran kung unsa man ang anaa sa daang tugon ug unsa pud ang naa sa bagong tugon. So unsa ba kining daang tugon? So atong basahon sa Exodo 24, Exodo 24 bersikulo 8. No? Atong mabasa diri. Nagaingon sa balaang katulatan 24:8. O gikuha ni Moises ang dugo o kini gisablig niya sa ibabaw sa katawhan ug mingon aniya karon ang dugo sa tugon nga gibuhat ni Jehova uban kaninyo may tungod niining tanan nga mga pulong. So sa gihimo ni Moises nagkuha siya dugo ug gisablig niya sa katawhan. Muna sa gihimo nila sa unang panahon. So giingon po sa Hebrehanon 9 bersikulo 20. No? Hebrehanon 9 bersikulo 20 nagaingon. Nga nagaingon kini mao ang dugo sa tugon nga gisugo sa Dios nganha kaninyo. So kato siya mo'y dugo sa tugon. Tong gisugo sa Dios kang Moises nga ilang ginahimo sa unang panahon. Nga kung makasala ang tao, magiyaw sila ug ang dugo ilang ang isablig sa tabernakulo. No? Apan katong nga dugo, no? Sa baka o sa uban panganap igo lang to siya nga temporaryo sa pagpala sa sala. No? Sa unang panahon. Kay mo nagingon sa Hebrehanon 10 bersikulo 4, kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga baka o sa mga kanding makapala sa mga sala. Sa unang panahon sa daang tugon mo, ito ilang ginahimo. Dugo sa mga anak, ilang himuon. Kung makasala ang tao, magiyaw sila og dugo. Magiyaw sila og mga baka o kanding, unsa pa. Arong mapasaylo ang ilang sala. So muna sila ang ginahimo sa daang tugon. So napasabot nga ang daang tugon, muto siya ang dugo sa mananap nga ilang ginahimo sa una kung dunay makasala, no, isablig nila sa katawan. Apan sa bag-ong tugon, unsa po'y gingon sa bagong tugon, no? Unsa man ang bag-ong tugon. Sumala sa Matthew, no? Matthew 26, anita sa bag-ong tugon. No? Atong sayran gayna nga ang daang tugon moto siya ang dugo sa mananap nga isablig sa katawan. O sa bag-ong tugon, atong mabasa diri, atong sayron, bahin sa maong butang, nagingon, Matthew 26, no? Bersikulo 27 o 28. O gikuptan niya ang kupa, nagpasalamat og iyang gihatag kanila nga nagaingon, uminom kamo nga tanan niini. No? Muna lang himo sa bagong tugon igsoon. No? Kay kini mao ang dugo sa bag-ong nga tugon nga pagaulaon tungod sa daghan alang sa pagpasaylo sa mga sala. Muna'y bag-ong tugon. Ang dugo ni Kristo iyang giula para sa kapasayloan sa atong mga sala. Sa unang panahon, dugo sa mananap, karon dugo ni Kristo. Ang sa unang panahon, sa daang tugon, katong dugo sa mananap, temporaryo lang to. Apan karon isuon, dugo ni Kristo nga nagahatag kanato og kapasayloan sa atong mga sala. So gingon po sa Episo 1, no? Episo 1 bersikulo 7. Unsay say diri sa balaang kasulatan igsoon. Episo 1:7. Nga kaniya anaa ang atong katubsanan. Unsa diri igsoon? Nga kaniya anaa ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo. Ang pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Sumala sa pagkadato sa iyang grasya nga pinaagi sa iyang dugo. Tungod sa atong pagkamalapason, no? Muto siya nagluwas, naghinlo kanato, naghugas kanato sa atong mga sala. Ang iyang dugo, no? Gingon na igsoon, pinaagi sa dugo ni Hesus, malinuwas kita og mapasaylo sa atong mga sala. Muna siya ang sa bag-ong tugon. Kung ang daang tugon
dugo sa manap nga dili makapasaylo o makapala sa sala. Kini ba nagpasabot nga ang mahugaw sama sa giingon sa mga kasukan nga doon mo mahugaw mabasa sa Levitico, kanang baboy, no? Daghan pa kanang walay himbi nga gidili sa mga kasulatan. Makaon na ba sa bagong tugon kay ang mahugaw nga gisgutan sa Biblia iya lamang sa daang tugon. Muni atong butsayron karon igsoon. Apil ba ni siya sa gilimpyuhan sa dugo ni Kristo? No? Sumala sa mabasa sa Balang Kasulatan, no? Giingon igsoon. Bugna 22. No? Atong basahon igsoon. Bugna 22, versikulo 11, ang dili matarong, magdili matarong gihapon siya. Og ang mahugaw, magmahugaw gihapon siya. Og ang matarong, magmatarong gihapon siya. Og ang balaan, magbalaan gihapon siya. No? Muna giingon sa balaang kasulatan. Unya, giingon po sa 2 Corintios 6:17, nga dili kamo manghilabot sa mahugaw. Og pagadawaton ko kamo. No? Dili kamo manghilabot sa mahugaw og pagadawaton ko kamo sa bagong tugon. No, atong mabasa igsoon sa 2 Corintios 6 bersikulo 17. Unsa po'y say ni Job? No? Doon na ba'y makuha nga mahilo gikan sa mahugaw? No? Ato ni sa ilang disyon para atong masayad ko kinsa ang giluan sa dugo ni Kristo. Apil ba ang mananap o ang tao lang? Job 14 bersikulo 4 nagaingon, kinsa ang makuha sa mahugaw sa usa ka butang nga mahilo gikan sa mahugaw walay mausa. No? Kinsa ang makuha kinsa ang makuha og usa ka butang nga mahilo gikan sa mahugaw walay mausa. Wala gyud igsoon kung mahugaw na siya hugaw gid wala gyud makuha nga hinlo sa mahugaw. Muna giingon ni Job. No? Sumala sa basa sa Job 14 bersikulo 4. Og diha sa bagong tugon unsa man ang gihinluan sa dugo ni Hesus? Mao ba ang mahugaw mananap aron makaon sa tao? No? So kita igsoon aton lang gibase no sa balaang kasulatan. Ato igsoon sa inyong paglatay igsoon kuan lang kining ato lang pamalandungan no. Ato lang gibasa ang unsay nasulat sa balaang kasulatan. Kung angayan ba nga doon tayo likayan o angayan ba isuon nga mubuhata nga supak sa kabutan sa Dios o mahiuyon ba sa Dios. So ato na siyang pamalandungan sa makaraghan kung unsay gisaysay sa balaang kasulatan. So atong basahon igsoon 1 Juan 1:7. Kinsa ang ginluan sa dugo ni Kristo? 1 Juan 1:7. Apan kung magalakaw kita diya sa kahayag, mingon nga siya ana sa kahayag, may kambitan kita. No? Sa usa ug usa. Ug ang dugo ni Hesukristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Sa gingon igsoon, ang dugo ni Kristo naghinlo sa atong sala. Oh. Sumala sa gingon sa 1 Juan 1:7. Gingon pod sa Roma 5:9 nga gipagamatarong kita o giluwas pinaagi sa dugo ni Hesus. No? Ug dili ang mamahugaw nga pagkaon aron kanon sa tao. No? So atong malabta igsoon nga sumala pa sa Bugna 1:5, no? Bugna 1:5. Kinsa man gyud ang ginluan sa dugo ni Kristo, ang mananap ba o ang tao? Ang sigingon, Bugna 1:5. Ug gikan kang Hesukristo nga mao ang saksi sa mga matinumanon, nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari sa yuta, kaniya nga nagugma kanato ug naghugas kanato gikan sa atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Sumala iso sa atong nabasa, ang iyang dugo naghugas kanato sa atong sala. Huwag ito yung basa igsoon nga apil ang mananap. No?
So makapangutan-tana ngano gihimo man na sa Ginoo, nga di man ipakaon, no? Ang Ginoo igsoon naghatag ng kagawasan para nato. Iyan ang gihimo aron iyang malantaw kung makatuman ba ta sa iyang kabut-on o dili, no? Makatuman ba ta sa pagbuhat sa maayo ug sa dili. Iyan ang gihimo ang tanan, no? Kay ang Ginoo puno sa demokrasya. Itagaan niya ang kagawasan ang tao sa pagpili. Iyan ang gihimo para malantaw niya kung mutuman magyud ang tao o dili. Kung wala ka nang hilabot, wala ka ni himo nga sa imo ra kagalingon, nga nituman ka sa Dios, so dili ka mahimo nga dili ka mumuhat nga para dili ang Dios kana bang para ato mapakita ba nga nibuhat ta sa kabuton sa Dios nga wala ta ni supak sa iyang kabuton, no? Gihimo ni ang tanan kay demokrasya man ang Ginoo. Mapapili man ta niya unsay angay nimo piliyon para pud iyang masayran kung mutuo ba ka og dili, no? So manay isuon nga ang ang tawo mo'y gihugasan sa iyang dugo sumala sa balaang kasulatan. Sa daang tugon, unsa nga mga manap ang dili pakaon sa tawo nga pinili sa Dios. O bisan pa sa paghikap, no? So ato makita isuon atong mabasa diha nga diha sa Deuteronomio 14:2-8. Ang Dios mingon kamo mao ang akong pinili sa tibuok katawan ug dili kamo magakaon sa baboy kay mahugaw. Bisan katong walay mga himbit, di mo makaon kay mahugaw na alang kaninyo. Ang Dios nag-ingon ana isuon sa Levitico 11:7-8. No, gikon gid isuon nga ang baboy kay pikas ang kuko ug wala magapangusap mahugaw kana alang kaninyo. No? So kita isuon ato lang gikuan ang Biblia, ato lang gibasa, ato gisaysay kung saan nakabutang diha. Wala man ni siya kun isuon pre man ta, no, ato lang lamdaga tong ano ba. Makapanglantaw ta, no? Wala man ni ingon nga pugsanay. Ato lang gisaysay. Unsa atong angayan nga buhaton. So sa Biblia gingon ito isuon nga sa bagong tugon kumingon ta nga dang tugon man na. Nampod sa bagong tugon. No, ningon pa sa bagong tugon nga sa 2 Korinto 6:17, ayaw kong panghilabot sa mahugaw ug pagadawaton ko kamo. Oh. So manay gingon isuon nga dili gyud maayo. So unsa gingon isuon sa Biblia? Sumala pa sa Matthew 6:7. Matthew 6:7, dili niyo ihatag ang tinapay sa mga ero, no? Miingon si Jesus og dili usab ihatag ang mga mutya sa mga baboy kay tingali unya sa pagsumbalik pagakunis-kunison hinuon kamo. Oh. Kumo siya, no? Di gyud ato gyud likayan. Unya gingon sa 2 Pedro, no? 2 Pedro ato basahon, 2 Pedro 2. 2 Pedro 2, 21 o 22. Oh. 2 Pedro 2, 21 o 22. Kay labi pa unta nga maayo alang kanila nga wala nila hiilhi ang dalan sa pagkamatarong kaysa man nagsibog sila gikan sa balaang sugo nga gitugyan kanila sa tapos nila maila kini. Kini nitabo kanila sumala sa matuod nga sanglitanan ang hirap mibalik sa iyang gisuka ug ang anay nga baboy nga nadigo mibalik ngadto sa paglunang sa iyanang. Limpyo na. Nibalik pagyanang. Isukan na niya gibalik nga kaon. Muna isang litanan sa mga mahugaw. Ligyon mayo. So gingon isuon sa gisgutan sa buhat, no? Buhat kapitulo 10 nga dili pangalan ang mga butang bastos mahugaw kay ginluan sa Dios. Mananap bagayod kini ang kahulugan. Sa sambingay sa damgo ni sa kanabang pananaon ni Pedro. So kung atong basahon ang Biblia isuon sa buhat 10 nga kato nga pananawon nga nakita ni Pedro nga mananap, nga nakita ni Pedro nga ingon siya nga gingon kumaon umihaw. Apan sa Pedro gikan sa kong pagkabata wala pag ikaw nakakawag mahugaw. Unya unsay kalugan ato isuon, no? Dunay kalugan ato. Ang espiritu sumala pa sa bersikulo 19:20 gingon isuon sa buhat 10. Ang espiritu niya ka Pedro aniya karon tulo ka tawo nagapangita kanimo tumindog ka o umuban kanila sa walay pagduwa-duwa kay gisugo sila. So sa mga panahon isuon kato mga kuan kining mga hintil manggod, no? Ang mga laing-laing rasa
Dili mo duol ang mga Hudyo na kay mahugaw sila. Apan gingon ang Dios ayaw paganganlig bastos ug mahugaw. No? Kay ang tao maiginluan sa dugo ni Hesus. No? Sumala pa sa bersikulo 28 atong basahon ison. Buhat Jis, no? Ato gini siyang basahon sa buhat Jis. Kinsa gingon diya nga ayaw nganlig bastos ug mahugaw maginluan sa Dios. Buhat Jis nagaingon direksyon. Buhat Jis 28. Og siya mingon kanila nang hibalo gayud kamo nga dili angay sa usa ka Hudyo ang pagakig sa durot kon pagduol sa usa ka dumulong apan ang Dios nagpahayag kanako nga walay bisan kinsang tawo nga pagangalan ko nga bastos kon mahugaw. So muna sa igsoon, kinsa may gingan nga ayaw gingalay bastos mahugaw ang tawo, no? Dili ang baboy, dili ang manap. Ang gingan di igsoon ayaw gingalay og bastos ang mahugaw ang ginluan sa Dios. Kitsa ang ginlan sa Dios, ang tao. No? Ang dugo ni Kristo mo naghinlo sa atong sala. Unya, gingon ison sa Biblia, unsay kondisyon sa mga nahinluan sa dugo ni Hesus. Doon ay kondisyon sa nahinluan sa dugo ni Hesus. Hebrehanon, atong basahon ison sa Hebrehanon. Hebrehanon 9:14. No? Ang hinluan sa dugo ni Kristo paunsaon. Hebrehanon 9:14. Nagingon, dili ba labaw pagayod ang dugo ni Kristo? Dili ba labaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa Espiritu nga walay katapusan naghalad siyang kagalingon nga walay buling ngadto sa Dios magahinlo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa Dios nga buhi. No? Ang hinluan sa dugo ni Kristo paalagaron sa Dios nga buhi. Ang mananap ison nakaila ba sa Dios? Kinsa man nakaila sa Dios? Kita ra nga tawo. No? Kita ra nga tawo. Ang mananap wa gyud nakaila sa Dios. No? Paalagaron sa Dios nga buhi ang ginluan sa dugo ni Kristo. So ingon, ingon ison, ingon nga ang baboy gipakamahugaw sa Dios kun ang tawo mopadayon pagkaon sa baboy unsay iyang katalagman. Kapadayon ta pagkaon, no, sa mga mahugaw. Sa ingon ison si Isaias, no? Kun ingon ta ison nga daang tugon man na, no? Isaias pero wala pa man manitabo kay wala pa man sa nibalik, no? Muna siya igsoon ang gingon sa balang sulatan. Wala pa man nitabo, wala pa man sa nibalik. Ang nagapadayon, no? Kung sa may mga talagman iso nagpadayon ta. Pagingon sa Isaiah 66, 15 paingon sa 17. Kay aniya karon si Juba moanna uban ang kalayo ug ang iyang mga kakaro masama sa limpulos aron sa pagpahamtang siyang kasuko uban ang kabangis ug ang iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo. Kay pinagi sa kalayo si Juba mupahamtang sa hukom o pinagi sa iyang espada, ibabawas ta ng mga unod, og ang mga pinatay ni Juba daghan kadtong nagabalaan. Sa ilang kagalingon og nagaputli silang kagalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala na kaon og unod sa baboy og ang dulumtanan og ang ilaga. Silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Juba. Silutan igsoon. Dili ako na ingon na ang ato lang ibasa sa Biblia. Sumala sa balaang kasulatan. Sumala isoon sa balaang kasulatan. So, isa-isa diha nga silutan ang nagapadayon sa pagkaon sa mga mahugaw. Muna isoon na kita, atagid bantayan, no? Atagid pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Nagiingon sa balaang kasulatan, no? Nadili kita manghilabot sa mga mahugaw. So, giingon sa Kolosas 2, versikulo 21, dili ka magkupot, ni magtilaw, ni maghikap. Muna giingon ison, dili ta magkupot, dili ta magtilaw. No? Gipalikay gyud ta ison. Nagingon sa 2 Korinto, no? Ato ni siyang sublion og basa. 2 Korinto 6:17, nagaingon, tungod ni ana manggula kamo tiliwala nila ug managpamulag kamo nagaingon ang Ginoo ug dili kamo manghilabot sa mahugaw ug pagadawaton ko kamo. Muna sa igsoon, no? Muna siya ang ingon sa Biblia nga di ka manghilabot sa mahugaw ug iyatang pagadawaton. Kita igsoon pinili ta sa Dios, no? Muna igsoon nga pinili ta niya nga putli ug iyatang gitudluan sa mga maayong butang aron malikay ta, no? Ingon sa Deuteronomio 7:6,
Kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehova nga imong Dios. Si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo. Gipili ta niya. No? Aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon. Oh. Labi ka sa tanan nga mga katawhan nga ania ibabaw sa nawong sayuta. No? Muna isuod nga daghan kayo katawhan apan pinili ta sa Dios manang pili kayon ta. No? Dili ta pelabton sa mahugaw. So muna sa igsoon atong ditun-an karon bahin sa daang tugon ug ang bag-ong tugon. So ang daang tugon moto siya ang dugo sa mananap nga dili makapala sa sala. Unya sa bagong tugon, ang dugo ni Kristo maoy nagpala sa atong sala. Mo'y naghinlo sa atong mga sala ang dugo ni Kristo. Unya, ang dugo ni Kristo walay labot ang mananap nga iyang ginluan kundi ang katawhan. Ang tao sumala pa sa bugna 1:5. Ang tao may ginluan sa iyang dugo. No? So hinaot ko sa atong pagtuon kini ato isuon share lang ta, no? Ato lang palamdagan atong mga nona ba. Atong lantawon kung unsa ang hipatik sa balang kasulatan. So wala man isuon nga danihay. So nga ato lang nga kagalaan nga mamalandong ta, no? Ato bang abri atong nona ba? Atong lantawon sa makadagan kung unsa ang gisaysay sa balaan kasulatan, no? Nga kana ba makapaminsar ta unsay maayong buhaton? O okay ba ni? O ato ba dilikayan? No? So sa inyo ra iso no timbang-timbang lang ta, no? Timbang-timbang ta, share ta sa pulong sa Ginoo. Hinaot ko nga ato ni nakuha og pagtulunan. Hinaot ko nga ang mga pulong sa kamatuoran ato siyang na kana bang ato nakuha pagtulunan kuno siya atong angayan nga buhaton aron ang ato ang kinabuhi adunay kasiguruhan. So hinaot ko sa inyong padayon nga paglantaw niini nga pagtuon kining pagpakailap sa pulong sa Ginoo nga makapadayon ang inyong paglantaw niini aron po ninyong makaplagan ang mga pulos kamatuoran ug atong masayran kuno sa angay atong buhaton sa ato ang kinabuhi. Ug salamat sa inyong paglantaw ato kay tapason sa mga pag-ampo. Diyos nga labing gamanat salamat Ginoo sa mga pulong sa kamatuoran nga imitan niya sa among taliwala karon. Salamat Ginoong Dios kang masayran amahan ang kalainan Ginoo sa daang tugon o sa bagong tugon. I-bless ang mga pulong aman nga natun-an karon ang mga kapitulunan kuno sa Ginoo ang among angayan nga pagabuhaton aron ang masayran amahan ang mga mayong bilang butang sa mong kinabuhi. Salamat Ginoong Dios ikaw Ginoo mga bless kanunay sa nagatan-aw amahan nga panalangin kanila sa ilang mga buluton magaling-on magadasig kanila ug ila sa masayran amahan ng kamatuoran. Salamat Ginoong Dios nga among mga pangapulipo amahan modangat kini sa imong balang trono ug tabangi ang matag sa Ginoo labi na amahan ang nagapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong. Lord kung salig kanimo tanan amahan pasalamatan nga among maangkon Ginoo ang kadaugan sa mong kinabuhi pinagi lamang sa ngalan ni Kristo Jesus among buktong uboy malaluwas. Amen. Bye-bye. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, like, and share. God bless.